mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin namin, Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Palihaw mo, mao ni istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung hatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si teacher malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Inkantong hero. Maglisod ko ang dawat, Rayos. Dili pa ginako madawat nga patay na si Amaro. Nakisabot ko sa imong gibati, diwatang Oranaya. Apan dili makayo nimo. Ang magsigi og kagol. Kay makadaot ka na nimo. Labi na, kapag-o ka pang nanganak. Kumahibaw ko na siya kubuhaton. Magunsa naman lang kami sa akong anak. Uwa na si Amaro nga mao'y mo protekta ka na mo. Pahitungod na diwatang Oranaya. Dili ka angay babalaka. Unsa? Ngano nakasulti ka ni Ana, Rayos? Nagkasulti kami ni Amaro sa wa pa mahitabo ang maong kasamo ug panagsangka sa inyong gingharian. Gitugon kamok niya kanako. Kaya kung unsa may mahitabo, ako ang iyang gisangunan nga mo'y magbantay ug manalipod kaninyo ni Prinsipe Eros. Mao kana diwatang Oranaya. Ngayon sa ato pa. Nangandam na din siyang daan. Amaro, mahal ko. Gusto na diwatang Oranaya. Isaad ko sa Haring Amaro. Nga dili ko kamo pasagdan. Bisan og ikamatay ko pa. Panalipdan ko kamo. Daghang salamat, Rayos. Ang akong anak, milag. Murag di kasabot si Prinsipe Eros. Nga magulanon ang iyang mahal nga ilan. Anak kayo paghilag. Dali, kugos ni Mama. Ayaw na paghilag. Ani naman, ikugos ka naman ni Mama. Ayaw ka bala ka, anak. Ni ang atunting panalipod, si Rayos. Bisan ugwa na si Tata Amaro ni mo. Naasing magbantay kung mo protektar na to, anak. Busa, dili kita angay nga papalaka. Mahal kay ka na mo, anak. Prinsipe Eros. Mahal nga reyna sa mga diwata.
Hinaot nga mo salig ka mo kanako. Makampanti ka kanako. Nga mo'y tigpanalipod ka ninyo. Kana kay ikaw ang gisangunan sa akong mahal nga Amaro. Mituog misalig ako kanimo. Kung kinsa ang gisaligan sa akong mahal nga Amaro, mausap ang akong saligan. Ug usa pa, ngayon dili man ako mosalig kanimo. Nga sayod man ako nga ikaw ang pangulo sa mga timak. Ang kaharian sa mga engkantong iro. Ang sakal na. Kalain paminahon sa mga tingog. Nagkatulang mga tingog. Away na prinsipe! Protektohan! Mga aswang! Niatake ang mga aswang! Anak ko! Dali ni Nana! Dili ka pasagta ni Nana! Nganong ani ama sila! Nganong niatake man sila din sa mong gingharian! Kailangan na makuha ko ang prinsipe. Prinsiperos, hain ka! Iwata ulit na yan! Pinakita ang imong galak. Iatagal ako ang prinsipe kung hindi ka gustong mamatay ka mong kalak. Ang akong anak ang ilang tuyo! Kung sa inyong katuyuan kami sugman kamo, dinhi sa mong gingharian. Aron pamatyon mong tanang mga timak. O kami na ang maghari din sa inyong kinarian. Sir! Bungol ka ba, Rayos? Kagustuhan sa among haring hator nga siya nang maghari din sa inyong ginharian, mga engkantong iro. Dili ka na may mo. Dili ninyo makuha ang among gingharian sa ingon ana lang kasayon. Kamong mga tao nga mamahimong aswang, mamahimong taong ero, mga huyang kamo. Tungod kay puno sa kadautan ng sud sa inyong kasing-kasing kalag. Kami huyang. Dalahon takon kay sa huyang na to. Mga tibak! Sukol! Ayaw ko rin ang babaki. Ayaw aliyat puta. Ikaw naman kayo na, prinsipe! Di mo makalabaw sa mong kaom, ukuso. Pwes! Nalapit nila ang ako mga kinsakupan. Kasi ako buhaton. Dili ko magkatugot na magkuha nilang akong anak. Dili. Si Rayos. Nga nung pa si Rayos. Ayun siya. Wa mo'y magasin. Ulalaya! Abli, putan! Ulalaya! Magawas ang imong anak. Hatagal ako ang prinsipe! Rayos! Tabang! Rayos! Oh, kingog ni Rayna o Ranaya. Rayos! Alay ka! Luwasan kami! Nakasuda siya! Hatagal ako si prinsipe. Rayna o Ranaya. Dili ko ihatag ka di mo ang akong anak! Mamatayon ako! Yay! Gusto ni kang mamatay. Sige!
Kunin mo ang imong gipangayon, Diwata, Uranaya. Alay yang Rayna ang prinsipe. Imo ba kong gibanduan? Si Haring Hator lang pwedeng mumando ka na ko, Rayos. Wa ko'y labot kung kinsa man ang imong tugutan. Nga mong bando ka nimo. Ni ako aron manalipod sa inahan o galak. Adyay! Ikaw di ang tigpanalipod kanila! Ihatag na malinaw ng bata, Uranaya. Kung dili ka gusto kagubot. Hator! Uno nga ng inyong tingwa sa akong anak! Dili mahimo! Ayaw kong mandui, Uranaya. O gano'n dili man, ania ka mo sa among gingharian! Wa ko'y labot kung inyo kiningging harian. Ang bata ra akong tuyo. Ihatag siyang malinaon kanako. Ako kini anak. Ug wa kay katungod nga mumando kanako nga ako siyang ihatag kanimo. Suklan ko ikaw, Hator. Wa ko mahadlok kanimo. Adyay! Kung mao ka na, pues, kalundayon, patyon ko ikaw! Iyadayon din ay Rayna Uranaya. Luwas na si Prinsipe Eros. Pero Rayos! Sige na, biya na mo! O Rayos! Animal! Uranaya! Balik dire! Ako'y atubangan ninyo. Mga traidor, mga agap o gaom. Sige, atake mo. Mamatay sa kuna ninyo makuha ang Prinsipe Eros. Wala ko laing nahuna-hunaan nga butangan ni mo, anak. Kung dili, diniragin sa kalibutan sa mga tao. Nahibaw ko luwas ka diri. Masaylo ako. Masaylo ako sa akong buhaton na pagbili ni mo din anak ko. Buhaton ko kini, alang lamang sa imong kaluwasan. Nga malayo ka sa mga salbahis nga mga kaliwat sa aswa nga buot mo ilog kanimo gikan ka na ako. Anak, mahal ka ni Nanang. Mao gitinguha ko ang imong kaluwasan. Ayaw ka bala ka, anak. Kung si kinsa man ang makakita ni mo dinhi, ug sagupon ka at timanon ka, dili sila magmahay. Manghinaot ko nga taro nga tao ang makakita ni mo dinhi. Anak, kung gugma o pangaliya, mag-auban ka ni mo, anak ko, Prinsipe Eros. Gikapoy na gid kog dilakaw, Luis. Sakit na gid ang akong tiil. Agwanta lang, Jura. Patay mahimo kay wala magikasakyan nato. Ambo po, ngano sang wala may agi nga tricycle eh. Hala. Na, ni kalitig uwan na unsa man ni. Paspasog na ka. Pagpasag ito yun eh. Kay, maulagi. Patay lang payong. Ay, maugyod. Ay, ganong wa man sa kumakadaag payong, uy. Ay, gusto, Luis. Pagkuha ng dahon sa saging ay na may punuan sa saging. Dali, dali. Ato ta. Mangwa tagdahon na lang ato ipandong. Dali. Dali din. Amping ha. Paslide ka. Guniti ko, uy. Oo. Uy, kakusog sa uwan. Luis, nakadungog ka aron. Bata maroon na naghilak. Sakto ba ko? Oo, hilak sa bata. Ni asa tong duol. Pagitaon na to kung asa nagpita. Dali, kay luoy kay paminaw ng hilak sa bata. Dali. Ni asa duol na to ang hilak sa bata, Luis. Taora, Jura. Ha? Hain. Dala, dala. Agay. Ginoo ko. Inira ang bata. Ambi. Diyos ko. Diyos ko, kaluwi sa bata in town. Uy, napasa naman in town ni Uy. Ambi. Ako'y kukos. Shhh. Uy, hilom na, baby. Hilom na. Niana. Kikukos naman tika. Hilom na. Ay, nagilak. Safe na ka, ha, baby, ha.
Luis, pagkuha og lapad-lapad ka dahon, be. Pandungi, me. Siguro ang bata, ha? Oo, Jora. Pagkuha ko. Hilom na, bebe. Oo, tanang-tanang mamaulit na ta. Dadon ka na mo, ah. Kaluis akong anak. Masaylo ako, anak. Gusto ko lang nga maluwas ka. Raina Oranaya. Rayos, Napatay kumusta ko. ka? Napatay kong mga sakop ni Haring Hator. Maayo. Si Hator, Wa ko siya mabuntog. Nibiya siya. Niyang napatay ko ang iyang sakop. usa. Nakaikya siya? Wa mo siya mapatay? Nibiya siya tungod kay wa pa niya makuha ang prinsipe. Malaki ko. Kay dili siya mahunong. Hangtod nga dili niya makuha si Prinsipe Eros. Salpahis nga, Hator. Dako gyud siyang tinguha nga makuha ang akong anak. Sayod na kita. Sa bugat nga rason kung nganong dako siya og tinguha. Nga makuha ang batang prinsipe. Nabalaka ko sa akong anak. Rayos. Ayaw ka balaka. Ni ako. Ibukbo ko ang tanan kong panahon sa pagbantay sa prinsipe. Nisamot nga andam kong ibuhis ang akong kaugalingon para niya. Ilabi na karon nga ako na lang usa sa among gingharian. Unsa na hitabo, Rayos? Giurot nilang patay ang akong mga kaubang timak. Unsa? Mga salbahis sila. Dahil usab ko gikatampo sa ilang kamatayon. Kay gibiyaan ako sila tunga-tunga sa paragsangka. Kay giluwas ko kamo ni Prinsipe Eros. Unsa? Unsay buot may pasabot? Niadtong higayon nga gisung sa mga aswang ang inyong gingarian. Gisung usab kami sa among gingarian sa ilang kaubanan. Sa tuyo nga ila kong malingla sa pagpakigsangka kanila og aron sa ingon. Dili ko kamo maprotektahan. Apan dihang nabati ko ang imong tingog. Nagpanawag ka na ko. Sa way pagduha-duha ni biya ko. Taliwa sa pagpanagsangka. Ug giluwas ko kamo si Prinsipe. Ug sa akong pagbalik sa mong gingharian, naabtan ko ang akong mga sakop nga patay na. Kaluoy nila, Rayos. Nakonsensya ko. Raina Oranaya. Kung dili patungod na mo, dili unta ni mo sila biyaan. Dili unta sila mamatay. Ayaw paguna-una og sama ni Hana, Raina Oranaya. Baugyod siguro kini ang among kapalaran. Nga ako na lang ang mahibilin kanamong mga tibak. Ikaw na lang ang nag-inusarang timak. Magliso sila sa pagpatay kanimo tungod kay ikaw ang labing gamhanan sa mga timak. Usa ka engkantong iro nga gitugahan o talagsaong gahom. Gahom nga makamugna og kusog nga kilat ug makasilaw nga kahayag. Adunay talagsaong kusog ug kaisog sa pagpakig-away. Hinungdan nga ikaw ang gisaligan sa akong mahal nga amaro nga mao mo protehir sa among anak nga si Prinsipe Eros. Ug dili ko mahimong pakyason si Haring Amaro. Sa akong saad niya, nga proteksyonan ko kamo. Ilabi na gyud si Prinsipe Eros nga mao'y gitinguha nilang mga aswang. Ayon karon may mutang ang batang prinsipe, Raina Oranaya. Ay, salamat. Dito ang nagamay ang uwan. Di na taon kusog kaayo. Pwede na tawang kabiya din Jora. Ay, kung wa pala ning bata ganina, ragitang nanguli. Bahalag mabasa gutas uwan. Unsaon nga ni may bata? Maluoy ta kung atong ilakaw ni nga kusog kay ang uwan. Siguradong maamong manis kabasa. Ay, kay, kabayo ni bata. Kadako sa iro. Unsa? Nadako kang iro, Jora. Puti nga iro. Ha? Unsa? Hain ba? Tuwasaw na ang kamay. Nagtanaw na to diri. Ay! Uy, kakusog na sa sakilat. Naara siya. Naadito niya ang kusog na kilat.
O kasilaw sa kahayag dito siyang nahimutangan, Luis. Jura, mitutok siya nato din. Huwag maklaro kayo na ako ang iyang mga mata. Blue ang kulor sa iyang mga mata. Luis, nahadlo ko. Tanawi. Uy, nihilom maning bata. Wa na maghilak. Kalit pala ni siya kahilom. Tana, Jura. Mamauli na tinghaligon sa pibuhato na lang dakong iro na to. Tara, dali, paspas. Dali. Oh. Ay. Salamat kay naabot na kitas bahay. Luis, pagwag to aliyabi. Kaya ako rin tapuhan ang bata. Nabasa gitaon ni. Kuhaon ko ni panapto na giputos niya kay basa kaayo taon. Oh, kanit, magkuha ko. Baby, mag-ilis ta ha. Kaya nabasa man ka. Uy, kaluoy ni mo. Uy, lucky di ay ka? Ha? Mag-ilis ha, mag-ilis. Diara, tolya. Ya, sa gamay nga tolya, kinilaw na iputos niya. Kay, wapamatay si Nina para niya. Ha? Ako lang niya napalitan. Luis, lalaki ang bata. Ha? Hala, tuod. Usa ka batang lalaki. Huwag himusog kayo nga pagkabata. Gwapo na ba? Luis, gwapo niya himsog nga bata. Ngano ko taw nakaako man ang ginikanan ay nga biyaan litos may sagingan, oy. Kawagi puangot nga ginikanan. Pwede ra magilunta nga ipasagot nilang tarong. Di kay pasagdan lang nila. Ibilin lang bisag asa. Jura, tanawa yung mga mata. Nga naman? Noon sa man yung mata? Oo. Blue kayo ang iyang mga mata. Hala, bitaw no? Blue siyag mata, Luis. Uy, mistiso man din yung bata, ah? Dili ka ni Amerikano, Luis? Saba diya, oy. Amerikano ba, oy? Habi kay Blue magmata, Amerikano na. Oo, tinuod bitaw. Blue ba yan nagmatang Amerikano? Di ba kundi posible nga anak ng Amerikano bata, ah? Nya ang inahan, wa siguro manubag ang Amerikano. Maon ni. Ay, kawag yung buot inahana. Gibiyaan la sa gingan iyang anak. Jura, ay sa pataka diya, oy. Ay patuyo ng baba ni mo. O pag ganita masayid sa hinungdan kung nanong naarataw na siya sa sagingan. Ayun sa pamandalang hindong danana, ha, Luis? Gibiyaan siya. Gibilin ragyo taon dito. Asa man kasing-kasing anak, be? Asa? Wa siya ka, Luis, bata. O kuro yung gilabtanig mananap dito. May gani kay kita mo'y nakakita niya. Jura, muraglain man ang akong paminaw. Noon sa ka, uy, sa'y lait mo paminaw. Mura mag dunay nagpaniid na to. Ha? Hilaya natin ang mo, ha? Paminaw na ko ba na ay nagpaniid na to. Na ay tao sa itong palipot. Pagtarong niyo, ay, Luis, sa manisin, hadlok na kunin mo, ha? O, sa man, gipanglak na magsiguro ang pultahan ng bintana, ha? Oo, kumala. Ano nagkaingon man kang doon na nagpaniid na to dinis palibot, ha? Basta. Lahig yun. Murag na ak yun. Dili kini mahimo. Gida dini Rayna Uranaya ang bata didto sa kalibutan sa mga tao. Kinahanglan nga makuha ko ang bata. Pangitaan ninyo siya. Sugdi na ang magpangita sa batang prinsipe. Salamat puti ngero. Salamat sa pagluwas nako. Way sapayan, higala. Kinsa ka may tubag? Ako, higala. Kining imong ikaatubang. Ikaw ang misulti. Ikaw puti ngero. Oo, ako, higala. Ako ang imong gikasulti. Makasulti ang iro. Ayaw kadlok na ko. Dili ko ikaw hilabtan. Ako ang tigpanalipod kaninyo. Tigpanalipod? Oo, higala. Apa nga no?
imuming panalipdan. Tungod kay ana kaninyo ang batang prinsipe. Batang prinsipe? Oo, ang bata nga na karon kaninyo, usa ka prinsipe. Usa ako ka inkanto. Inkanto nga iro. Ug ang bata nga naa mo karon, usa basab ka inkanto? Gusto ka, higala. Ako, si Rayos, ang hari sa mga timak. Timak ang tawag ka namong mga inkantong iro sa among kalibutan. Timak? Mao ka na, higala. Ako di si Luis. Salamat, higalang Luis, sa pagsagop sa batang Prinsipe Eros. Prinsipe Eros? Time para good. Naglibog ko. O ako makasabot ng hitabo Suginlan ko ikaw sa nanghitabo. Kung ganong naabot din sa kalibutan sa mga tao, ang batang prinsipe, ug inyo kining napalgan. Ayaw kong mandoy, Uranaya! O gano dili, ani aka mo sa among gingharian. Huwag ko'y labot! Kung inyo kiniging hariana, ang bata na akong tuyo, ihatag siyang malinaon ka na ako. Ako kining anak. Ug wa kay katungod nga mumando ka nako nga ako siya ihatag kanimo. Ako ikaw haron. Wa ko mahadlo kanimo. Digay! Kung mao ka na, pues! Kanon na yun! Patyon ko ikaw! Biya dayon din hiray na, Uranaya. Luwasa si Prinsipe Eros. Pero Sige na! Biyano! Oo! Orayos! Animal! Uranaya! Balik kini! Mau ka to, ang naitabo. Budi ka na hinungdan. Higalang Luis. Ug akong katungdanan ang pagpanalipod o pagprotektar sa batang prinsipe. Dili kay si Prinsipe Eros lang ang akong proteksyonan. Lakip na kamo. Kay niya siya uban ka ninyo. Kinahanglan nga dili siya bakuha sa mga traidor nga inkantong aswang. Inkantong aswang? Usa sila ka mga dautan nga inkanto. Gitawag sila og asto. Aswang nga inkanto, asto. Asto? Sila ang mga traidor sa among kalibutan. Dili sila ingon ana kagamahanan. Huyang sila nga klase sa linalang. Apan kung magkahugpong sila ang kaliwatan, mukusog ang ilang puwersa. Magkakusog ang ilang kaisog o kaligon. Pero unsa may rason nga nga gusto man nilang kuhaon ng batang prinsipe? Anong interesado ka sila ini? O anong dini siya gitaguan sa iyang inahan Reyna sa kalibutan sa mga tao? Dili pa siguro panahon nga masayod ka may tungod nini, higala. Basta ang pingin ninyo ang batang prinsipe. Ug dili nakapugnan nga hasta kamo samukon sa mga aswang. Kay ania kaninyo ang bata. Basta ayaw kalimot sa pagsangpit ka nako kung anaay mo samo kaninyo nga mga aswang. Sige, adto na ko, higala. Tayo pa sa... Kasuwang sa kahayag. Wala siya. Paspasa sa doy. Napamunta ko ipangutanan niya. Kakalit sa mga panghitabo. Katuhuan dili. Apan ako magdam ko. May bati magani ko kasakit. Sa ato pa, nagmata ko. Tinod ang tanang nang hitabo karon. Ang bata o sa kainkanto. Kuyawo prinsipe sa mga inkanto. Ug anak siya sa usa ka reyna sa mga diwata. Ug ang puti nga iro nga si Rayos, usa di kagamahanan. Ug siya ang protektor sa batang prinsipe nga
gustong ilugon sa mga aswang. Hala no, kung sa kikahinungdan mo, nga nagka-interes magid sila sa batang prinsipe. Luis, uy, naunsa naman ka diha? Uy, huwag mo ka musod. Si Jura. Nabalakan na ba ako ni mo, ha? Nagpaabot man dito dako ng musod. Luis! Jura, niyara ko, musod ako. Unya, unsa na hitabo sa gawas, ha? Unsa na hitabo sa mga aswang? Suginli ko. Ganihara ko sigig sulti ni mo. Ikaw sa diha, tulala lang. Pitok-pitok ng mata ni mo. Ha? Oh, sa ganito? Nato, ara. Ganihara ko sigig ingon sa to. Ako sige sa kong balik sa kong pangutana. Unsay nahitabo sa mga aswang ba? Kadelikado ato imong gibuhat. Uy, niatubang ka sa mga aswang nga ikaw lang usa. Giunsa ko taon ni mo sila sa pakikaway. Ako dini ko sud, ako mahimutang. Ako kasabot sa akong gibati tungod sa kabalaka nimo. Kung giunsa na kas mga aswang didto, gikunis-kunis ta baka. Ay, Diyos ko, way kabutangan sa kong kahadok o kabalaka, Luis. Pero, salamat taon nga way nautang na itabo ni mo. Isuga ni mo, Luis. Uy, niatraka mong kanila sa. Giunsa ni mo sila sa pagpatay di ay. Hilom na kun. Gusto na ba? Ano pa ka nag-istorya? Hilom na lang palihog. Ha? Ano man, di na ko pwede mangutana, Luis. Dili. Sige na. Mga tuog na ta. Dili kini mahimo. Animal ka, Rayos! Gipatay nimo ang akong maging sakupan. Napakyas na sago sa akong katayuan nga makuha ang batang prinsipe. Hilabtanon ka, Rayos! Patyon ko ikaw! Kamo! Pangandam kamong tanan! Kay musong kita sa kalibutan sa mga tao! Ug nining kayo na! Dili na kumudawat o kapakyasan! Kinahanglan! Nga madana to ang batang prinsipe! Ako na mismo ang mukuha kaniya! O kinahanglan! Nga way mamatay ka ninyo bisan usa! Musukol kita na ng animal nga Rayos! Matuman, hari ito. Patyon si Rayos! O si Reyna Uranaya! O kuhaon ang batang prinsipe Eros! Andang nalamin! Reyna Uranaya, miabot ka na ko ang balita nga nangisog na si Haring Hator. Sobra ang iyang kasuko kay nasagmuyo siya sa kapakyasan sa iyang ginsakupan sa pagkuha ni Prinsipe Eros. Nasayod ko nga moabot gayud kinihigayon na, Rayos. O sabisan unsang oras, musong na siya sa kalibutan sa mga tao. O gatoon ang nahimutangan ni Prinsipe Eros. O mahimutang sa peligro ang kahintang sa magtiayon. Ako na kanang gipangandaman, Rayos. Mangandam kita sa posibleng mahitabo. Nasayop ko sa akong pagtuo. Unsay buot mong ipasabot? Nasayop ko sa kong gituhuan nga luwas ang akong anak sa kalibutan sa mga tao. Apan dili pa uhay ang tanan. Kinahanglan nga magmaisog ako sa pagluwas sa kinabuhi sa akong anak, bisan pa man ugwa na si Amaro nga iyang amahan. Iligay ko siya sa mga traidor o salbahis nga asto. Ilabi na ni Hator. Kitang duha, Reyna Uranaya. Kita ang makigbatok kanila. Dili kita magpanaog kanila. Ilabi na kang Hator. Kung kinahanglan nga hugpungon ta ang atong mga gahom, buhaton ta kana, Rayos. Kinahanglan nga masumpo na ang ilang kadautan. Ako lang ang makig-away kanila, Reyna Uranaya. Protektahi ang imong kaugalingon, alang kang Prinsipe Eros. Dili may mong mapukan ka ni Hator. Dili ka mahimong mabatay. Rayos, doon ako'y plano. Unsa ka na, Reyna Uranaya. Si Jura! Usa man na itabo! Jura! Jura, ano? Luis, ang bata! Una sa duyan ang bata! Usa ba pagkahitabo ang nawa man na bata? Ambot lang. Nabiyan ako kaniyot kay natugman. Nanghayay ko sa kong lilaban. Muna pagbalik na ko, wala siya din sa duyan. Luis, ang bata, si Blue. Magitaw na to si Blue, dali. Na, patay kita nining Rayos o sa Reyna. Unsa imong giingon, Luis?
Say Rayos o Rayna, oy! Say Rayos o Rayna. Uy! Pagtarong, ha? Unsa man doon na kay gitago nako, ha? Asawa ko nimo, makaila ko nimo kung doon na kay gitago o gibakak nako. Wa lagi. Unya nga nung mura po man ka mahimutang. Mura na nakahasol sa imong una-una, nga nung bang ka? Natural, nawa ba yung bata? Ha? Luis, wa ka kuhaan sa mga aswang? Ha? O di ba katong puti nga iro? Wa ka sa kuhaan nato, ha? Nainomdo pa yung katong napalga na to si Blue sa may sagingan. Nakita to na to ang iro nga puti, di ba? Nagtanaw na to. Dili ba ka to aswang iruan, o? O baka engkanto? Unya, naibgan ang bata, unya iyan yung gikuha. Jura, ang baba ni mo, ha? Nga naman, di dili posible. Luis, nga nagiunsa niya ang bata. Dili ka to dautan ang puti nga iro, Jura. Ha? Way dautang buhaton ang puti nga iro sa bata. Hinuon, luwas kini, kung tuwa kini niya. O gano'n nagkaingon ka, Ana, Luis. Kung manulti ka bahin sa iro nga puti, ingon og sa dako kay pagsalig, kampante kaayo ka. Ngano? Nakaila ka sa maong iro? Nangit-ngita na latang pinangita sa bata, pero huwag na ito makit-i, Luis. Ang saon man nila ito. Basta ko, naglibog na ko kung si buhaton natin eh. Nabalaka ko, tingalig. Tingalig unsa? Nakuha siya sa mga aswang? Ha? Unsa? Manubagi ko nila ni Rayos o ni Rayna Oranaya ini. Rayos? Rayna Oranaya? Tayong pabi. Nahinumdum ko, imo na lang nalitok. Nakabati na ko nimo nga militok ang mga ngana. Kisa man na sila, ha? Sulti ko ba ayaw paglimod? Wala ginadyo kay kitago na ko, Luis. Tsura, sultihan talagas tinuod. Ang bata nga atong gisagop. Usa ka prinsipe. Ha? Prinsipe? Oo. Siya si Prinsipe Eros. Usa ka engkanto. Anak siya ni Rayna Oranaya o nga usa ka diwata. O kana si Rayos. Mao ka na ang puti nga iro nga atong nakita. Usa siya ka timak. Unsa? Ginoo ko. Unsa man ang timak? Timak ang tawag nilang mga engkantong iro. Si Rayos ang tigpanalipon ni Prinsipe Eros nga gustong ilugon sa mga aswang. Ginoo ko, uy, unsa man ning nanghitampo? Di ko makatuko ini, Luis. Tuon na lang gani. Kay ako mismo, nakasaksi sa panagsangka nila ni Rayos o sa mga aswang. Dili ako ang nakabuntog sa mga aswang, kundili si Rayos, ang puti nga iro nga gamhanan. Gamhanan? Oh, doon na siya gahom. Usa ka hait nga kilat nga moigo nimo kung makig-away ka niya. Unsa? Gibutang sa Rayna din sa kalibutan sa mga tao ang bata sa pagtuo nga luwas kini og malayo sa mga aswa nga gusto mo kuha niya. Apan nasayop ni siya kay mas dali hinuon kini nga matultulan sa mga aswang. Oh. Pero sa may rason nga nung buot nilang kuhaon ng bata. Ay! Ginoo ka gusto sa kilat! Kahayag! Kasuwaw sa kahayag! Galang Luis o Jura. Igalang Rayos. Ako. O kauban ko si Rayna Oranaya. Kanang bata nga iyang gikukos. Siya si Prinsipe Eros. Ang bata nga niyong gisagop o giatiman. Siya ang... Ako ang inahan ni Prinsipe Eros. Ako si Rayna Oranaya. Nagpasalamat ko og dako sa inyong pagsagop sa akong anak. Masalo ako nga. Uwa makaabiso ka ninyo nga kuhaon ko ang akong anak. Delikado ang iyang kahimtang karon. Tungod kay nagpaingon na ang kaaway din sa inyong dapit. Ako na siyang gikuhang daan. Aron luwas siya uban ka nako. May mo bang mangutana? Nga nang buot kuhaon ang imong anak niya ng mga aswang. Tungod kay nakabaton og talag sa kusog og gahom ang akong anak. Ug mahimo niya kining mailog gikan sa akong anak, pinaagi sa usa ka ritual. Pakyo niya ang akong anak. Ug sa higayon nga iya kini makuha ang maong gahom. Si Hator na ang labing gamhanan sa among gingharian. Maghari na ang kadautan sa tibuok gingharian. Unsa? Maong dili na mo itugot nga ilang makuha si Prinsipe Eros. Bulawan. Gold.
Ako ka nang ganti ka ninyo sa inyong pagsagop o pag-atiman sa akong anak. Inyo na ka na. O palayo ka muna inindapita. Kay paingon na dinhi ang mga kampo sa dautan. Biya na kamo dinhi. O kami na ang bahala makig-away nila. Sige na. Biya na ka mo, Luis. Tsura. Rayos, mahal nga Rayna. O salamat kayo. Buhatag na mo, ha. Dako kay kining tabang na mo. Salamat kayo, ha? Niya na sila! Mayo! Kay niya na ka mo, Uranaya! Rayos! Mamatay ka mo karon layon! O makuha ko ng bata! Mayong Rayos! Usahon ta ang ato mga pwersa! Niya! Diyos ko! Sige na ko nakita! Talagsaon kayo! Jura! Makasila magkahayag ilang Rayna o Rayos! Rayos! Napatay mo si Hator! Nakabawas ka na sa imong mga ginsakupan nga iyang ipamatay! Huwag nabawas ka tanan! Milampos ka sa paprotektar ni Prinsipe Eros! Salamat, Rayos! Ako kining katungdanan, mahal nga Rayna. Og proteksyonan ko ang prinsipe. Hangtod nga duna pa ako ikinabuhi. Bangag sa ilong! Bata, natapos kong aso ninyo ni Simanao ng naguluhan. Kading puti, di nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitra dalit ka na to sa RMN Drama. Uy, ang writer niyan ni si Imam Ingrid Bertalaso. Ang atong directress, nag-birthday karon sa akong pag-record si Inday Martes Parba Albores. Happy birthday, ma'am, ang atong directress. O niya, ang ato ang spinner, ang manager sa Bien Aqua, pari Jewel Bense. O ni Paribini Umadak, ang tigiya sa Bien Aqua. O sa ato ang sound band, Ricky Bagi sa Sinaw Dishwashing Liquid. Unya nga to ang audio editor si Kuya Ariel Mangkaw, ang tagiya sa King Binding and Rope Installation. Kinita ng dalit ka na to sa RMN Drama.